Tulog ka butang nga atong bantayan. Si Kristo miingon, dili usab ako mosilot kanimo, lakaw na og ayaw pagpakasala. Balantayan ni siyang linya ha. Madud pa sa usa ka Protestant theologian by the name of William Barclay, naingon siya, sayon kayong sabton kining linyaha ug atong ipahaom sa atong kabilong gusto, thinking nga for Christ it is easy to abandon judgment. Dili na mo pasabot ining linyaha. Wala mo hatag og impresyon si Kristo ngadto sa babae nga it's okay to commit sin. That is not the impression nga gihatag ni Kristo. Sa iyang pag-ingon, dili usab ako mosilot kanimo. Sa uban gani nga komentaryo, giingon nga si Kristo was not abandoning judgment. Sa uban nga teksto sa English gibutang diha, I will not judge you for now. Nanay gilinya diha, nanay gibutang nga linya diha. I will not pass judgment on you at the moment. But go home and do not commit sin. Go home and sin no more. Doon ay implikasyon nga si Kristo may pahinumdum sa babae nga sa pagkakaroon dili ko mo silot kanimo. Apan timan nga ang silot imog yung madawat kung dili ka mag-usab sa imong kaugalingon. So dili na to usab to ning linyaha nga ay okay ra ding magpakasala. Daghang mga tao gagamit ni ining linyaha aron i-fit in sa kaugalingon nato, aron ma-excuse ta sa atong pagpakasala. Daghan kay gagamit ini niya karon panahon na. Nga moingon sila, utan-awa ato Ginoo. Wala gani mo hukom. So kinsa man tang maghukom-hukom. Silang nakasala ay pasayloon na sila, yawa na sila tulubagon. That is wrong interpretation of this line sa ebanghelyo karon. Tungod kay si Kristo wala moingon sa babae nga it's okay to commit sin. Dili na mo iyang punto. Wala moingon si Kristo nga don't worry. Okay rang magpakasala. Wala siya moingon ana. May pahinumdum siya sa babae nga sa pagkakaroon dili kasilutan. Pauli and prove to me that you can do better. Mauni ang implikasyon si Kristo. Mauni ang implikasyon sa pag-ingon ni Kristo nga dili una ko mosilot nimo. Pero pauli ug ayaw na pagpakasala, prove to me that you can do better. As of the moment, dili ka hukman usa. Pero o dili ka mausap, ang hukom is imog yung dawaton.